Hindi ko tao. Uy, bunsa ka dia? Di na pa yan dia. Kasi yung di pa yan dre. Subot po kada. Unsa man ka di na po dihian dia? Ghost dia. Asam ni ko paihiyon ni mo dia. Ato pangi sa gawas. Ano na man ka dia? Magbuot suday si Noy Pakwan. La. Magbuot. Pakwan nga kana impuro mo kay bagong minatay ana, bagong gibal sa mat. Ghost dire. Samtahana. Unsay minatay? Minatay karon pa kita ane? Say may tuon nimo minatay lagi magsuot ane? Kamatay. Gawas dire, gaol dire ba? Naibayad da di ono unsa man kay murang minatay gyang ano? Pagpulo nimo bagong gibal sa mat. Gawas ya. Paingon na bitaw gawas. Sa bukaan. Nya, sa may problema nimo. Nya, okay pa tane. Okay pa ta kay sig takag tungiya. Padok karon nga pay pulo nimo murag bagong binangon minatay. Si minatay. Usa man imong abs mura man nagpan nga wala yes. Dako ng burot ana. Kanang panagon, nahubsan? Unsay nahubsan? Tarong ako kasi gusto ko matanong sa bingkang liki. Unsay bingkang liki? Ako nag kano nimo bingkang liki be? Nakiliki. Si bagtuon nimo wa koy liki. Basig mga liki nun tane. Tarungan na ha, kita lang kung manghi kag usab dia, mabayron tag milyon-milyon. Wala man gini bisag piso nya na milyon no. Matay ra brad.